DXDC Radyoman Report. Gipaila-ila na sa publiko ang mga kandidata gikan sa 11 ka mga ethno-linguistic tribes kinsa magpigi para sa corona sa Hiyas sa Kadayawan 2023. Mao sila Hiyas sa Ata, Ninya Mi Lausan, Hiyas sa Bagobo Plata, Christine Claire Tar, Hiyas sa Bagobo Tagabawa, Ed Marie Quinto, Hiyas sa Matigsalog, Angeli Benito, Hiyas sa Obo Manovo, Princess Erica Pagayaw, Hiyas sa Iranun, Johara Buwisan, Hiyas sa Kagan, Maymuna Pagkoga, Hiyas sa Maguindanao, Rohaina Uto, Hiyas sa Maranao, Johanna Sultan, Hiyas sa Sama, Hesa Saylabi, ug Hiyas sa Tausug, Althea Aznawi. Gawa sa ilahang mga confidence, bitbit sa mga kandidata ang ilahang mga advokasya diha sa pagprotektar sa kinaiyahan, pagpreserbar sa ilang kultura ug pagpromotar sa ilahang tradisyon. But nilang gamiton kini nga oportunidad aron i-address ang mga pipila ka mga issues nga giatubang sa ilang tribo sama sa diskriminasyon. Adunay mga kandidatang medical practitioner, maestra, law student ug licensed criminologist. Ang 11 ka mga napiling kandidata nagikan sa managlahing background apan usa lamang ang ilang tinguha ang mapasigarbo ang kaabunda ug kanindot sa ilang kulturang giusa sa dugong Dabawenea. Magtigi ang mga kandidata karong Agosto 3 sa 2023 alang sa cultural presentation o talent competition ug sa Agosto 17 ang coronation night sa RMC Petrogas Arena. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN. Tatak RMN.